magyaw-yaw dira oy. Kasi ba di magyaw-yaw ang tao na oy? Nag-adlaw na lang. Tinugong atong kanon. Ali sa kadiri kay maato sa kuan merkado. Paliton. Moto kag merkado? Moto pa kag merkado ha, ni mo paliton sabaw ra. Para isabaw nimo nang dukot. Ano lang kita isabong? Hey! Kapoy nagwaan ng sabaw-sabaw oy. Kundi sabaw-sabaw kamungkay-kamungkay. Saan taon ka na buhi ay? Salamat gud nga nay sudan. Kay masig pamili. Naglawas mo dako lang. Pagkagit sad oy. Luod ni. Kaon sa taglami oy. Sige na tagkuan na niya, di ta makakaog lami. Dimandi ka kay mukha lami o kay trabaho. Si 14 madayron. Mangadto ta ilaalan og lani kay pista sa ilaa. Unya si pasabot ni mo, mista ta dito. Oh, adto ta dito. Buntag uto hapon pa ni. Antod jud pa ni hapon hantod gabi eh. Hantod midnight snack adto ta dito mga on. Ka malipong makaunaw ka. Oy, ikaw lagi ko. Ayo, adto ta dito. Okay man na sila gud kay pista man na. Di na sila kibawad. Di ta nila kaila. Di na ko lagi mauwaw lagi Sus, ko ana wag plastic, wag plastic, wag plastic. Hala. Oh, isuta sa bag. Ayaw gud ka. Sultan. Hala kay kay ulo mabuto sa. Hindi makimamis. Patay. Ato mga yan, ato ako. Dali na yun, dali. Mahutang ka ni Rusus. Paniudto ra ba ito? Ikiingon ra ba dito? Asa da ita oy? Asa naman ta paingon ani? Shortcut ta, kay mamista. Dali, dire. Gidani mong bag. Dili nga adire. Kana, sakto na. Kay mo na pinaka-importante sa tanan. Ali, dayo, dali. Unsa ya? Puno nang taw tas libon ani oy. Dong, luto na ning kuanong. Murag okay naman siguro ning kuanong. Lagi, karing usang baboy. Luto naman siguro. Ato mga kilawan. Init-init pa ni. Init pa dahil, kinaidag ang baga. Manarabay dagang bisita nagbuhat dito. Murag ato na siguro ning unon. Ako hindi mo'y ang lakyo dito. Ako silinga. Maayo pa ako ninyo. Kaya doon na ako'y kupaistorya. Mga langgam na nag-awit. Wak, wak. Ayaw, dito tayo, muragit ba ko? Ako malipay. Wak, wak, wak. Mga ako'y naghingulat anay sa sapa. Nagpanay na Huwag tag-adahon. Huwag naman na kahit na kailan na ito. Dali son mo dali. Palaon ka. Ay, laban ka. Bos. Linya linya. Noy. Ha? Luto na na yung sudan? Opo. Ang dugay mo ka nakaluto, gawa man tayo uwan diri. VIP, VIP mo lang, tawa ang giluto. Anak, ang mga bisita dito, anak dito, pwede nang daghan na. Ano to na sa Ang mas gawas. Luto na sa tugitlog. Sabi ka oy. Ang dadaghang ang energy ho dito sa itlog. Kanila. Sampo na allergy na. Pasindot ni, kaya magabusog ni siya. Ayaw tong itlog. Ah sige. Dali ulit ako. Pas silang, pa. Oh. Dali! Dali mo na yung demo! Ay mo kauwaw ko!
Nini, cara tinidor. Uwang ta dali dali sa luna. Sound check, sound check. Ay! Okay na ka? Okay na ka? Chok! Ha? Ay, nakakaw ni Chok? Oh! Ay! Ay, kadya! Sir, Uyas naman mo. na may dagang pagkaon, hinahinay lang sa pagkaon, ha? Ay, ma'am, paano yung paano, ma'am? Sorry guys. Okay na, sige, kaon. Sunod, kaon mo, hinahinay lang. Sige. Ah. Oh, what's up? Greasy 2 official and Upaw V! Okay guys, kung bago pa mo sa mga channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-update mo sa mga bagong videos! Okay! Shout out! Hit the notification bell! Shoutout sa kong igsoon sa Australia, mga Bilgas family, Flor family. Ah. Okay, thank you guys!